May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Mga igsuon, ni ako karon sa Cogon National High School, ang eskwelahan nga ang kilid lasang. Presko ang hangin ug mauni ang usa sa mga katapusang barangay sa Dipolog City. Hingon ni Jesus diri sa Ebanghelyo karong adlaw nga kung magsulti kag kamatuoran, mubadlong ka, ikaw maoy mahimong daotan, ikaw maoy pasakitan, ikaw maoy dauton. No wonder. Kamo nakasinati po siguro mo ana mga igsuon nga naa kay gibadlong kay naghimo siyag dili maayo. Pero unsa ending? Nasuko siya nimo, wala nakatingugi, gidaot pa ka, gilibak pa ka, gihimo-himuan pa kag istorya. See? No wonder. Jesus was crucified. Wala siya sala kay siya Dios, pero unsa na itabo niya? Gilansang sa krus. Ang kalinaw nga gisaad ni Kristo sa Ebanghelyo karon. Nga human ka mihimog maayo, human ka misulti sa kamatuoran, human ka gipasakitan tungod sa kamatuoran. Dali, kuyog nako. Diri sa kalinaw nga walay pariha, because only God can give that kind of peace in heaven. Maupod ato masinati ang mga igsuon kun kita naningkamot, wala ta mahadlok, musultis ka matuuran, mubadlong sa sayop sa uban, bisan gidaot na ta, gihimuan na ta istorya. Ang importante nga paghuman sa atong kinabuhi, muingon ta, Lord, I have done my best. Dagang nasuko na ako because nisulti ko sa kamatuuran. Pero Lord, salamat kay gaan akong pamati. Salamat sa kalinaw. Maunay akong nasinati karon. May I now rest in your peace, O Lord. I have done my job. God bless.